Straight to the Ato sa point. pagtagad mahigala na itong report ni Inday Ken Galinia sa mga sa senatorial race. Kay karong hapon, naman yun, i-declare naman, i-proklamar naman ang mga 12 ka mga mananaog pagka-senador. Unya, unsa may mga implications ani sa impeachment kung madayon man o dili. Ikaduha, unsa may mahitabo sa presidential election karong 2028. Unya, kinsa may kandidato sa admin, kinsa kandidato may gala sa opposition, ug unya, mahimo namang limdak president ni si Bongbong Marcos ani. Unsaon naman ani ron? Kini mga congressmen, ang mga senators, mahimo man na sa maminaw kayo ni Marcos day. Kay padung naman saop ning iya mga higalang liderato. In fact, karon do na nay mga huhungihong. Unya panghapon ang proclamation, pero si Tito Soto doon na nay upat ka mga senador nga nag-istorya na nga ikaw Tito gusto na mo nga ibalik ka nga mo ay president sa Senado. Gusto na mong pulihan si Chis Escudero. Ayay. Ato lang agi katawa-katawa ha kay gi-confirm ang Tito Soto day. Ni-confirm sab si Senador Tito Soto. Matod pa niya nga upat gyud ka senador na karon ang ni istorya na niya nga inigbalik ani ron sa Senate. Ikaw may among ituboy. O sa ato pa si Chis Escudero, medyo mapulihan ining kalakiha kumaon. Ambot ka si Martin Romualdez dito sa lower house. Unsay mahitabo may gala, posible pulihan, posible dili. 28th Congress naman ni ron, inig-abli. Posible og panalitan si Marcos may gala mobiling yun sa Iglesia. Araw-araw man lang mga naabay makuaning taon, kaya wa may nahimo gyud ron. So tingali mo himo sa mga changes sa leadership. Otherwise, mahuman ang termino ni Marcos may galadawa gyud tay mga big ticket projects nga nahimo mga kagalaan. Sige lang may galag walda sa kwarta. Ayuda dito, ayuda dire, may gala dili ba long term. Nga mga plano mo ni atong tagad pagtagad. Unya karon ang importante mo ta ko number 1 mahigala unta si Erwin Tulfo. At least dunay kandidato ang admin. Kay mo man toy una nila mga higala kay sa survey Tulfo may number 1. So by 2028 mag number 1 ka sa senator, pwede ka nga i-consider nga ikaw mo isponsoran sa administration nga ikaw may mudagan pagka presidente sa sunod election. Wa may material within the Marcos, wala na. Ang magyug-ipugos ni Martin Romualdez ang iyang kaugalingong mudagan. Kay karon nakita na to ang trend ha. Kinalan ang mga tao gusto gyud nga ikaw maibutang. Kanang kwarta kanang makinarias. Importante gihapon na pero unang-una gyud ang mga tao nakita nga angayan ka diha. So karon ang ilang buhaton na ron si Sara Duterte ilang siguroon kung i-impeach man gani ilang praso gyud ninyo nga di na gyud makabarog pa. Nga di makadagan ba? Konbiktuha gyud. Para nga wa na. Kay kung dili makonbikto Sara ani mga kagalaan, makadagan sa by 2028. Kusog man gyud Sara as of now. Adi na gyud ta mag atik-atik sa tong analysis ba? Real talk ning ato tanawa ang Cebu lang daan nga. Ang buto lang daan sa Cebu musulti nato nga majority mahigala kung Cebu lang mo kuno vote rich province ni. Pinipilaban kanang naadahan ng lusot niya. Ang alyansa mahigala pila na may alyansa ni lusot ni sa Cebu lang ha. Si Erwin Tulfo raw si Pia Cayetano. Dili man ni alyansa sa Makino. Kini si Camille Villar di ana man ni mahigala kay gi-endorse man ning Aimee. So kung imong analisaron medyo maapiki ang administration wa sila kandidato. Kay si Rafi Tulfo unta, di man po siya number 1 pod. Niadtong milabayng eleksyon, ang number 1 atong sa unang eleksyon si Robin Padilla, number 2 si Loren de Gardaday, number 3 man si Rafi. Nya karon si Erwin imo ning sponsoran nga number 4 man sad si Erwin. Kisa may number 1 Bunggo man. Unya sunod si Bam Aquino ba ni day? Nya ang may ilang sponsoran si Bam Aquino. Nga Aquino ba na? Basi niya hinuog mo na hunas Marcos ayay. O sa itong gihimong Duterte, basi mahimo ning Bam Aquino rin na to. Kini
og ma three-cornered fight ni ron ang maabot nga 2028. Pwede nang si Bam sa may kusog-kusog da karon pwede. Pindi ni Bam og kaya niya mahigala kay si Sara Duterte mahigala medyo kusog gidon. So kung gusto mo nga dili mo daog gyud siya wa sa chance nga i-impeach kanang klaro gyud nga ma-impeach gyud. Ama impeach man na convict nya ingnon nga na perpetual disqualification para mapatas ang playing field, ma-level ang playing field. Kay kusog mga Sara, kaysa may mubangga Sara sa pagkakaroon kung eleksyonon ron. So kung matanggal Sara, wala si appeal, medyo ma-level ang playing field kung kisa salang nila diha. Ang question anak, kung dili ba mo, kaya kanay, tanan nga mga possibilities, may galang mahitabo, magina, no? Posibleng mahitabo. Kinilandaan o i-impeach na Sara, mahigala, mahimong, ma-impeach, mahimong dili. Ang worst nga himuon nila, ipadakop na sa bato o sa bunggo, nga doon ay warrant sa ICC, aron nga di makabutar. Ha? Tanan nga mga posible may nga kuan na basag kay ka-foul basag kay foul bitaw. Buhaton nito politika guni. So kung mahitabo na mga kaigsunan, ang question ana wa bay ang simpatiya sa mga tao dili ba mo tugpa ngadto sa laing Duterte. Challenge ni mahigalang Paulo og nila ni Basti nga ilang ayuhon lang liderato dito sa Davao. Kay ang mga tao ani mapalihalag ni mga higalang Cory Aquino kanadto ba nga plain housewife pero ang mga tao may kala ni hatag sa ilang simpatiya ngadto. Kay gipusil man to namatay man to si Ninoy. Kana mo'y dakong daghan mga kuan ha. Kay kung dili nila maalang-alang nila ni og impeach si Sara. Ilang maalang-alang ni kining mga senador uban, labi na kining mga congressmen. By 2028 presidential election na nakamamo man gani karon nga midterm election, samot ng presidential election, kini mga congressmen day, maningkamot ni blend dito nga mo linya tang Sara dito. Tanawa, kadto mga congressmen Cebu landaan nga ni pirma sa impeachment batok ni Sara. Surti man to sila day, kaya ang uban wa may mga kontra. Ang uban wa makahigala kay midterm election magod. O midterm election medyo alanganin maguguna. Wa go kay presidenteng mo tabang nimo nga kanabang nidagan pagka presidente nga midagan mutabang nimo. Lisod kini midterm election. So, ug nagkamamo ka sa midterm election delikado unya og presidential. Manikay-sikay gini mga senador og mga congressmen. Talawa si Salimbangon day. Di ba Salimbangon day pilde ni Kwan? Si Mura ron? Oh. Nya unsa man Salimbangon, di ba usa na sa mga nakapirma indagen? Kadtong mga district na dunay bangga gyud nga congressman nga kanang Kwan, ang uban magway gana mo dagan ron. Kay hagipot pag dagan-dagan ka karon midterm election, dili man lalim. Pero by 2028 election presidential na, kadtong mga congressmen banggaan gyud to kanang klaro gyud. Unya kung kusog ang presidential, mo na nga dunay kausaban ni tanawa. Ang second half ni Bongbong Marcos nga iya mahigalang mga tuig nga nahabilin nga tulo ka tuig na. Inano tas tunga-tunga. Mahimo siyang limdak president. Daghang kausaban mahitabo ani. Daghang kausaban. Natawa ha, sa di pa tawong padayon sa discussion. Kay mo na itong basis sa itong discussion ron. Ato sa inday ken galinian ning mga iproklamar na unya nga mga senador. Kaya diri man ta mo base mahigala sa impeachment or sa mahitabo unya mga higala nga kinini ang presidential election by 2028. Kay kini mga congressmen init kay na grabing support kang Marcos. Tunga-tunga pa padung nasaop si Marcos. Kini mga congressmen magbalakam sa ni. Kato mga congressmen niya timan ninyo. Kini mga congressmen nga ni ana naogron. By 2028 og dunay magkaunahon nagbangga na nila day. Unya mulinya ming Sara. Delikado kayo. Sumublend ni sila ron, hinahinay ni sila og pakita og kwan. Either ilag yung lampaso si Sara nga diwa na gyud or kay kung dili malampaso ni delikado mga higalang makaput up maginig complete slate si Sara. Straight to the point. Bisag oposisyon ni mahigala daghay may mulinya ani gyud. Makaput up ni sa vice president mo ra kung hibaw-an na ba mahigala mo si Sara mahigala mo dagang presidente si Isko man kunoy vice day. Pagka ligon ka ng og tinud-o na. No? Unya ang mga
Mudagan pagka senador, mulinya man na. Unya katong all the way down sa ubos. Kay katong asa ang kusog, mulinya man ka, Nestor. Aritas kusog. Yata sa dawaton mga higala, no? Okay? Pero, kuya ni tandem si Sarag si Isko. So, solid South, solid North, sad. Medyo dakong sa gumangunon sa admin. Kisa may ibutang sa admin kung si Martin Romualdez na mao iyang kandidato by 2028. Jesus, ang mga congressman na namin yun. Maghinahinay lang tagpanamilit. Ani, oy. Paminaw ko daghanay mo hinahinay balitok, ana. Ha? Kisa may kandidato sa admin ron sa pagkakaroon. Ang ato na hibawan, si Martin unta may padaganon, di man madawat sa publiko. Ug imong ipugos na mahigala, pwede kompleto makinarya sa ang administrasyon, ang mahitabuan na kupras na po ng kwarta na diha. Si Isko Diro ra ba? Ay, Isko Diro. Isko Moreno ra ba? Bida, mura mo kog makuha ng cheese oy nga pulihan na siyang Tito Soto, mga kaygalaan mo may hohong-ihong. Now, ijulig-on bitaw po og daog na mas Isko sa Manila. Sao naman na, so karon kinahanglan nga ilang paso sa ara gyud. Og madayon ang impeachment i-convicto gyud ninyo nya butangan og perpetual disqualification maalang-alang gani na. Bida. Straight to the point. Problema ang dako gyud. Maalang-alang gani na kay makadagan as 2028 daghay gyud mo linya na dai, sure gyud ko dai. Ha? So kadto mga incumbent congressmen pag gani karon pwede gyud mo blend sila dayon mingon nya dunay problema ba kaon sa bakay mga pasmangil bali mi Sara kay ang amo nga nakuan mi sa kuan. Pasmangil sa usan na Nestor. Dali ra man ang paghimog katarungan. Mao bitaw to sa Guin bitaw sa si Jonas Cortez na si Ahong Chan pag ingon nga di ana nagsunod-sunod ng suspension sa mga kontra sa administrasyon. Ambak sa PDP dayon. Gikan sa PDP ambak ng admin. Bisa kung salay katarungan, asa si Gwen, yung katarungan is may klama nga, o saan giaway siyang mic. Kana mga politiko, dali kayong kakitag katarungan ni Stroy. Kini mga congressmen, no, dahi. Nag-abot sa panahon, mingon nga, nahiubos may sa administrasyon, napasagdan may mo nang ako. Di na ko, ha? Mulinya na dayon. Pero kung matanggal niya sa Sararon, karon nga, kwan, matanggal nila ni so level ang playing field sa 2028. Bisa ka rin sa Makino, posible na yung mga higalang o kanto bang mga supporters ba sa Pink? Pwede nga ilang ituboy si Bam. O di na kadagan Sara, kinsa may ituboy. Kay si Bam Aquino lang magbangga og si Martin, medyo alkansi mag si Martin sa yun. Ang problema ni, ang Duterte mahigala nga grupo, mo put up sa ilang kandidato, o di na kadagan Sara, kinsa may ilang iput up. Delikado pa mahigala, di pa gini mo siguro dahil kay pwede man si Baste, pwede si Paulo, or pwede si Bungo. Ha? Labi na si Bungo ron nga ni number 1 ron sa number 1 Senator Bungo. Napay mga material sa habilin. Pero gamitan og foul, ipadakop na sa Bungo, ipadakop si Bato. Padaot itong commercial ni Bato nga sa Senado, duphan kang Bato. Igod ka dupas Bato ining kalakihan. Ato lang agi katawa pero medyo pagaw-pagaw man kung tingog, more or less raman pero sige lang. Para paligri wala mang gamay. At sa kong report in Daikin Beday. So karong alas 3 proklamar na sa mga nanaog pagka-senador. Yes, in Daikin. DYHP RMN Report. Sakto ka, Atty. Rufil, alas 3 karong hapon, i-proclaim na sa COMELEC ang 12 ka mga mananaog pagka-senador. Adto ni siya sa Tent City sa Manila Hotel, Atty. Rufil. Kani nga venue, maupod ni ang venue sa canvassing sa COMELEC nga naglingkod isip National Board of Canvassers. So ready na ang tanan as of niining mga oras oras na lang mo'y atong gipaabot para ang Magic 12 maproklama
iproklamar na karong hapon. Pinanguluhan usab ni COMELEC Chairman na George Garcia. Wala na'y kausaban, Attorney Rofil, sa katong atong gibasa kagahapon nga top 12. Mao na gyud ito, no? Gamay lang to nila nga morabag recommendations for approval nga after adto, ready na karong hapon. Basig nagkuan na ni. Nagandam na ni ron ang mga kay wa naman ni malilong nila kini nga resulta sa Magic 12. Busa kadtong mga i-proclaim karong hapon, labing siguro, Attorney Rofil, nakatog na to na nga naghayang kagabi. Katog na taon tog naghayang nya. Sayo tog mamahaw. Ang tanaw na ko ini pag Escrutinio Palandaan, ang una nakatog maghayang ini kini si Bongo, Bam Aquino, Bato, kina sa Erwin Tulfo, Kiko Pangilinan, nakatog na nila ang top 6 hasta si Marcolita. Tinood, Ang Attorney katapusang makatog maghayang si Aimee. Asong gahapon, at least si Senator Aimee nakatog na sadnig maghayang. Kaya naman to kagahapon, mauna ni ang Final 12 or Magic 12 nga mananaog pagka-senador. Atong basahon, Attorney Rofil, no? Okay. Pero, si Christopher Bongo nga maoy nag-una, nakakuha siya og 27,121,073 votes. Si Bam Aquino 20,971,899. Si Ronald Bato de la Rosa, 20,753,946. So, ni differential sila mga 100,000 kapin ka mga votes. Number 4, si Erwin Tulfo, 17,180,881 ka mga boto. Number 5, si Kiko Pangilinan. Pwerte na bang umpak-umpak ito, megastar Sharon Cuneta ni Attorney Rofil. Ug matod niya, I believe in miracles. Naagi ko na yung milagro na Attorney Rofil. Kiko Pangilinan, 15,343,229. Number 6, si Rodante Marcoleta, 15,250,723. Ikapito, Panfilo Ping Lacson, 15,106,111 votes. Number 8, Vicente Tito Soto III, 14,832,996. Ikasiyam, Pia Cayetano, 14,573,430 ka votes. Number 10, bagong boses, bagong bukas. Camille Villar, 13 million, Attorney Rofil, 651,274 votes. Unya, ang ika-11, Lito Lapid, 13,394,102 votes. Ang ika-12, nga nakatog na gitaw naghayang kagahapon, Amy Marcos, 13,339,227 votes. Attorney Rofil. Katog na ginaghayang no sa Aimee. Tawag na ni. Uya manto ni COMELEC Chairman George Garcia, kining mga mananaog Attorney Rofil, no, tagaan silang tag 5 minutes nga speech, inighuman nilang proklamar. Tagsa-tagsaon man ni sila, ay kuan man na according to rankings. Number 1, si Bongo. Kuan na siya dito, iisang kamot niya, i-allow siya nga muhatag og 5 minutes nga speech. Pagpasalamat ug unsay gusto niyang isulti, no, within sulod anang 5 minutes nga time nga gi-allocate para nila tagsa-tagsa. Unya pagkauman, Attorney Rofil, sa naandan katong mga 12 ka mga igi-proklamar na o i-proklamar unya, mapaygayon sila og traditional nga photo ops. Kauban sad si COMELEC Chairman George Garcia o uban pa nga mga opisyalis o mga commissioners sa COMELEC, Attorney Rofil. Mao gyud, no? Okay. So kining grupo haron ambot lang daghan pa mga changes gid ay mahitabo ani day kung unsa ba ni go for impeachment pa ning maong grupo or dili ba or unsa may sunod mahitabo ani nagana ron, no? Kaya naman na nakarangkada naman na diha ron. Tinood na Attorney Rofil. May bawa niya na nato kay humani sila maproklamar niya, relax sila jutay para mobalik na sa Junto sa ilang regular session sa mabilin nga adlaw alas sa 19th Congress. Unya ang impeachment proceedings or process, giingon naman to ni Senate President Chis Escudero nga mo commence or musugod ato nas July 30. July na kay kini mo balik sa Junto. Ang ubang wa naman kay 19 congressman unya nang apildi man tong uban, ubay-ubay man to nang apildi. Tinood yun. Ora og wa naman toy gana kay mo trabaho to sa Tolentino katos la si Bung Revilla day nga magbudots pa to dito. Labang
siguro tingali ang balikan na lang ani nila ang mga pending nila nga mga bills no nga ila pang ipapasar kung apason pa man gali before mahuman ang 19th Congress. Unya narabay mga kaubanan po nilang bag-o na inigabot sa 20th Congress. Senator Tito Soto, Attorney Rufil, sakto tong imong giingon kaganina nga doon na nay upat tuto nga to sa upat ka mga senators nga iyang gikahinabi murag gi-convince niya ba nga kanang kung mahimo siya'y mudagan or mapapili pagka Senate President sa sunod. Unya, ingon siya Attorney Rufil nga, kisa man ta mo balibad na Senate President na guna. Unya, din po na, bago para niya, kay niagi naman ni siya pagka Senate President, no? Katong last term niya, mato ni Attorney Rufil, kung doon na lang kuno'y igo nga numbers nga makita niya, meaning makakuha siya sakto nga votes para ma-elect as Senate President, ingon siya, andam kuno siya nga mudawat ani. O gani, nagplano ka Tito Soto nga kung malinaw-linaw na ni, humana sila ma-proclaim, makiginabi siya ni Senate President Francis C. Escudero bahin sa possibility no alang sa mao nga posisyon. Kaya anyway magkatok ra man gyud kuno sila kay pulo sila na belong ato sa Nationalist People's Coalition kon NPC nga partido. Nya unsa man si Martin dunay kwanto dunay hungi-hong nga pulihan pod. Tinuod na nay mga espekulasyon nga base og mahulipan na ni gabot dito sa ika-20 nga kongreso si Speaker Martin Romualdez. Kisa ning mga kwanday na gihuhungi-hong nga posibleng may makapuli? As of now, Attorney Rufil, matod ni katong usa sa mga kaalyado nila diya sa lower house nga si Invigra, congressman nga gikan sa Quezon Province, wala pa man kuno sila nadunggan nga nitumaw nga mga names nga possible nga musugot sad no nga mo i-nominate aron magpapili pagka House Speaker. Pero naanay nang gawas istorya nga pwedeng naay possibility nga pulihan sa si Martin. Naay mga speculations, Attorney Rufil. Unya dili na mapugnan tungod kay magbag-o baya sila, bag-o na 20th Congress na inig balik nila inig July, Attorney Rufil. May tabo ano indakin. So kana moy atangana na Attorney Rufil. Kay narba sila mga kaalyado sad nga wala na magpapili or nga pildi gyud. Ato nakalabay nga eleksyon. Kaya mo na tanawa ang 12 ka buko. Kisa na may alyansa aning nakasud indakin nga klaro gyung naas alyansa pero dili ba ni di na ba gini mampasingin lang nga ang alyansa gyud may nakapadaog kay kini kini si Erwin Tulfo pwede nga makaingon ka nga kwan kini si Lacson o si Soto daan naman yung mga senador daan kini si Pia Cayetano pila mas kabok alyansa ani si Bongo dili na alyansa si Bam dili alyansa I don't know kung tinuod ba to nga murag siklito ni das alyansa onya si Bato si Kiko lahi na siya Rodante Marcolita. So ang alyansa lagi na si Lacson nga dili po nimo ma-sure pag yun og unsa gay iyang baruganan kung mag-impeachment. Lacson kinis Tito Soto, Pia Cayetano, Lito Lapid. Mo nang gibasol na siyong koron kini ilang campaign manager ngano nga gamay ra may nakalusot nato ini kalakihan murag ikaw mo sad-an ini nga isip campaign manager. Intubag po siyong koday ayo ko basulan ninyo. Attorney Rufil, nakabati ko sa interview ni Navotas Representative Tobias or Toby Tiangco, kining ilahang campaign manager sa Alyansa, na siya'y mga gitubag Attorney Rufil, no? Nga matod niya, ang nakaingon gyud ang una, kadtong impeachment, nga gidayon gyud sa mga kongresista. Mabito ingon siya nga, siya mismo, wag ganing mo pirma day? Wa siya mo pirma, Attorney Rufil, kay siya mismo di ay, before to nila finally gi-impeach sa last day sa ilang session sa Congress, nakikita na ni siya sa liderato sa Ubos-Bay Balaoranan. Matod niya kay gikwaan man ni sila nga mga leaderes ba sa kanang alyansa no or sa katong mga kaalyado nila diya sa Ubos-Bay Balaoranan, gikwaan sila og mga opinion or mga suggestion. So iyang gipaybaw nga mo ni ako baruganan karon panahon na dili gyud maayo kay una sa tanan makaapekto gid kuno sa ilang standing sa ilang mga kandidato. Self-inflicted ba na ingon self-inflicted kuno ni nga kanabang kaning impeachment no against the Vice President Sara Duterte og tuod man ni resulta gyud. Kaya ang gitanaw Attorney Rufil adto kunong buwan sa October nga last survey ang ilahang mga kandidato sa alyansa kay di ba October 1 to 8 naka-file naman ni sila og mga COC. So naklaro na nato didto kinsa to mga kandidatuha nga ilahang gisabak sa alyansa kompleto. Sa survey Attorney Rufil ko imo basihan atong October
makita nila nga sir, wa sila'y problema sa Visayas o Luzon. Pag-abot day sa Mindanao, Attorney Rofil, sa survey pag October of last year, 2024, siyam, dili gyud mo menos sa ilang siyam ka mga kandidato ang musud sa Mindanao. Kuha na siya, masabot na nato, kay dito sa Mindanao, nabi mga kandidato dito nga from Pilipinas Laban san nga kusog, like Bongo, si Bato de la Rosa, Dante Marcoleta, naay, basta kay siyam, ang sigurado nila nga makuha gyud sa Mindanao. Hangtod na nga pag okay pa kuno to hangtod sa nang sunod nga mga buwan until ni file giduso or katubitaw gi-impeach si VP Sara sa Musbay Balaoran ni hangtod nang Pebrero. Kaya ang analysis ni Chungko pag file ko sa impeachment ang Mindanao area mura og nag-solidify ang Mindanao nga dili sila mobutar sa mga kandidato sa alyansa. Diha na ang laay dito napita day. Sinod, Attorney Rufil, yang gikumpara ang mga resulta sa survey before and after impeachment ni VP Sara. Liman kapag humanday kuno sa impeachment ni VP Sara, di ba naman ito inigawas nga laing survey. Atong isgutan na ni ang Mindanao nga region ha. Kay Wamonti, wa na lang nila gidoawa kay useless man kuno. Upat na lang from 9 ka kandidato nga nakasiguro sila based sa survey nga makasud sa Mindanao, siyam naabot na lang dito nagkahili sa Attorney Rufil na himo na lang upat sa Mindanao. So mao to siya mo ini-suggest nga minusan nya napun-an pa no humana sa kang VP Sara. Uy, pagka March naman pod. Ila naman pong gipada dito sa The Hague si Duterte. Former President Rodrigo Duterte na ni samot. Mao na niingon si Tubi Tiangco ni suggest siya isip iyahang campaign manager kay kanago mahimo kang campaign manager Attorney Rufil. Ikaw may mo strategize. Ikaw mo himo sa mga strategy asa mo dapita nga kanang mukuan adto ninyo balik-balik nga lugar no kay amo na din na tabangonon or kilala mo improve mo sa inyong ratings pagtan-aw nila sa Mindanao Attorney Rufil ang feeling gyud or pagtuon ni Tumitiangco nga dili na gyud ta magsilbi sa Mindanao. Mo nang wasa di na sa mutaak Mindanao day nga as alyansa. Iyahay na lang tagtaak dito. Buhan makakuha og simpatiya. Mo na nga ilang strategy iyahay na lang di ta mag-uban as alyansa. Way rally sa alyansa. Dalawa Cebu gani day. Mismo Cebu way rally nga alyansa nga kon dalawa. Si BBM nagrally dito sa Dumanhog sa may nga Usaraman sa Abalosra. Kay bawo sila sa sitwasyon Inday Ken. Attorney Rufil, katong sa Dumanhog, kung ato sang hunahunaon, dili gyud to sa rally sa alyansa, kung dili sa One Cebu, apan, gi-invite ang mga kandidato sa alyansa. Katuha, invited lang gani sila, pero usara gihapoy nito nga. Si Abalos, although na dito si PBBM. Arbong Revilla, wapon mo taak dito. Masabot man na to nga, Kwanday, masabot man na to nga rally sa alyansa, kaya naman sa BBM, unya, although nag-initiate ang One Cebu, kaya One Cebu is makinarias man sa alyansa day. Tinood na Attorney Rufil. Pero wa magsilbi. Pero wa gid sila mohimo ba nga kana bitawon katong alyansa gyud nga unlike katong gipanghimo nila sa una kani sa nanglabay nga mga kampanya Attorney Rufil sa last election nga ang mismo ang ilang national nga party mo'y gimuda nga kana ba sila gyud may mango diya sa kanang ilahang pagpaygayon o mga meeting di advance sa lain-laing lugar. Kana nga buta nga wala nila gihimo karon kay bawo naman sad sila nga ang Cebu naigabot nila diri. Either mingaw-mingawon, subaton sila diri og mga protesta Attorney Rufil kay katurba mga pro Duterte nga mga supporters. Sila ba tong paniid? Asa ka mo adto na Pitaros BM ha kay tuon. Ready sila nga mo protesta sumura ginana. Ang ilang strategy nga gigamit kining gisulti ni Chungko nga ang ilang strategy sa Mindanao di na sa mo adto as alyansa. Iyahay na lang, iyahay. Aga individual na sila. Para nga dili kay klaro ba day? Dahil panahon Attorney Rufil kausar gid sila mitaak sa Davao katubitang kuyog si BBM unya kuyog sa dang uban nga mga mga kandidato sa alyansa nga katong mingaw-mingaw sad no nya isud sila adtong usa ka dako nga department store. Namingaw gani kayo. Apil pagalitong kaliukan sa Dole adto kay naatoy mga tupad ba to nga mga programa kay para lang gitingali to daghan mo tambong. Apiktaran yun. Mingaw na may tig sinyas kanus amo pakpak o kanus adili. Bisa gani sa Dumanhog di mag-unsa lang ba? Kini klaro lang ba? Ang Dumanhog gani do na mga ganito scripted mo ito gamay na musinyas kanus amo pakpak kanus adili. Sa ko'y nahitabo kato dito sila sa Davao Attorney Rufil nga naay musinyas nga pakpak. Dito na mo pakpak pero bisan pag dunay nagdiri ka sa mo pakpak maklaro man nato nga minus gyud ang hugyaw. Minus gyud. Why hugyaw?
So mana ato balingon mato ni kanang Congressman Toby Tiangco kay libaw naman gyud sila basi kunog mag-usiksik na lang sa panahon igabot dito sa Mindanao nya mabuhan pa sila didto ron sa ba dili maayo ang reception sa mga tao so ni-decide sila nga dili na mutaak as group or partido didto sa or as kanang coalition nila sa alyansa sa Mindanao nag-individualize na lang sila gipasagda nila ang mga kandidato nga adto didto magtinagsa na lang mo unya do na lang sila yung mga lugar nga para nila ilahag yun mo na to dito sila nagpaygayon sa ilahang meeting the advance as katong coalition pero just hapon sila kompleto kita rin naman tayo mga off the record nga nabawaan nga di lang na to isulti on air pero sige lang tanawa analisador og maayo kining mga kandidato nga dunay chance nga mudaog even Bam og si Kiko aning kamot sila gyud ang ilang strategy nga di sa mo atake Duterte day bantay ka day maning kamot sila nga dili mahigala matouch gyud ang issue Duterte once matouch na ang issue ha kamaos na mo tubag unsaon na pagtubag na napita ha kainomdom ka sa tubag ni Senator Kiko Pangilinan kato imong liduaw siya diri nimo Atty. Rofil niya ingon siya nga kanang impeach ko no aun sa tiyo nga bahin sa pagkaon dili lang kuno katong dili kay siya mo atake siya mo atake hindi natin pabagsakin ang administrasyon hindi din natin pabagsakin ang oposisyon ang pabagsakin natin ang presyo ng bigas iba pang mga pagkain si Bam Aquino po Atty. Rofil mausad doon na siya pamahayag matun niya ang pananglitan magisurtion mi kamindos Kiko nya madtumi dito sa Senado mo hatag big fair judgment kung mapadayon man galang impeachment process. Tanawa katong ang interview ni Bam day katong interview sa kwan naman to Nems katong interview ng isa nga dili man ako ngadto ko sa ita ako sa field gyud sa ilang campaign dili man maoy gusto sa mga tao day. Asa man to dong Nems balik ka go Nems na ato na Nems namdom ka day sige kun ako balik be mo na tan-aw ko murag usan ni sa mga kwan yun mga factors nga gi-estudyuhan nila day na Atty. Rofil mo to'y sumpay niya tumoy atong interview nga fair ang amon judgment dili mi mo tanaog political leaning sa Atty. Rofil but mo judge sila on the merits sa gi-file nga case okay ila man na panidaan Atty. Rofil mga tao kuan man supak man anang impeachment so mo na ato sad silang matan-aw no nga kaduha-duhaan sa nigun sa ilahang mga baruganan unya kung mapadayon gyud ning maong impeachment process na mientras ang Malacañang niingon nga di naman interesado si BBM nga idoso kining maong impeachment lain man sa gihimo dito sa kuan no himo naman og kuan lain naman karong bag-o lang Atty. Rofil nagpahimo naman og kuan robe nila nanganda puwar ba kay mga robe so tanawon lang gina ay noon atong kubiran basta kay dunay impeachment way impeachment kita des DYHP mohatag lang kita og pag cover og kada adlaw nga diskusyon labot ani inday ken mao gani atong hatag pus publiko kung dili na mag-impeachment focus na sa ubang nga mga isgutanan at least naagi mahabilin in taon sa Marcos mahigala nga nahimo sa iyang administrasyon pero kung mag-impeachment gyud na sige tanaw na ko kung mag-impeachment gyud siguro ang gila nga ilag yung ipin down Sara kay ug maalang-alang nila ni paminaw ko mga politiko mulinyan Sara by 2028 day tinoda ko ala ba no dali kay murag mga kuan ba murag libangbang ba balhin diri balhin dito nga mga political butterflies at labi na o matinood na ron si Sara Modaga presidente si Isko mo iyang vice moingon to mga politiko arita linya ta diri kay di ara din kuan di gid na ipugos si Martin day medyo lisod gyud kay ipugos nila ni dili Atty. Rofil mura na sila kanabang panultiyon bitaw nga nagkuha kag bato niya gipokpok nimo si imong kaugalingong ulo murag ginana gyud ug si Martin padaganon pagka presidente medyo alanganin gyud ngita sa lain nga ilang ma-sponsoran so pag-sponsor Tulfo di man pod number 1 ron bidang medyo dili kayo mapikis ang kalakihan dakin okay day. Okay, so atong atangan unyang hapon Atty. Rofil ang proclamation sa COMELEC alang sa mga 12 ka mga senador nga midaog niya tumiagi nga piniliay. Balik nimo attorney.
Okay, salamat Inday Ken Galenia sa imong report. O niro nagbinasulay na mga higala ang grupo sa alyansa. O ang ilang gibasol kining ilang campaign manager nga si Congressman Tobias Tiangco. Wa kuwang sa strategy, pero ang giingon ni Tiangco, ayaw kog basulan ninyo kay ang mga surveys good prior sa impeachment ni Sara o sa pagpada ni Digong dito sa Dahig. Majority sa mga grupo sa alyansa ang nakasod. Lain pa na to ha, analisaron tog maayo ha. Si Manny Pacquiao nga taga Mindanao gani, na si Kwate gani. Sa October pa nga survey, layo pa man to mahigalang pag-impeach sa Sara. February naman ganito pag-impeach nila. Nga si Digong mahigalak. Kinikaroon March naman to day. So sa October survey, 9 out of 12 sa alyansa makasud gyud bisag Mindanao pa. Nya mo lagi giingon day Kenya, masabot man nimo nga dili gyud perfect nga 12 kabuk makasud sa alyansa kay na nagusbunggo daan os bato. So PDP man, so dili maglisod sila pasod nga ma-perfect nila gyud nga 12. Ang ilagong campaign sa alyansa may gala 12 alyansa, 12 alyansa. Ang kalakihan nga wa man magsilbi. Murag unang natangtangan atong trabaho si Andrew eh. October survey mahigala kung atong subayon 9 out of 12 alyansa sure nga modaog sa Mindanao. After sa February impeachment ni Sara Duterte mahigala 4 na lang ang makasod. Dako kayo mga higalag problema. Moto nga astute politicians sabot sila kung sa hitabo sa ubos. Dali-dalig timbakuha si kuan ay. Dali-dali inday ken og timbakuha si Camille Villar og si kuan Amy Marcos nga di natalinhin. Abandon ship dayon. So kini si Tiangco tanaw niya medyo alanganin yun. Mao na ilang strategy sa Mindanao. Ang ilang gigamit sa Mindanao ang strategy day mao'y gamit sa Cebu. Kabantay mo mga ang mga senador sa alyansa dili sa ingon nga kuyog yun nga as alyansa. Yahay sag ari Cebu nya ngitag diskarte unsaon nila. Okay, at least dili kay maklaro mahigala nga associated sa BBM na ato ni tiwason kadto taon og hisgot human lamang sa pipila ka mga pahinumdom.